everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Gahilakan ako ang pagpakigsulti kang Manoy Herbert. Pinangga ko niya. Dili gusto si Manoy Herbert nga makuul ko tungod sa naitabo na tunduha. Si Manoy Herbert mao'y sulbad sa atong problema. Unsa? Mao ka na, Maris. Busa ipadayon na to ang pagpaopera nimo. Aron dili ka mainutil. RJ, Ayaw pagkilag. nga nang nahitabo pa man ko. Ayaw na lang lagi pagkilag. Dili na mabakwi pa ang mga pangitabo. Ni na lagi ni. Talihog, tagi kong tubig. Kaliyot, magkuha ko. Si Herbert, siya ang magasto sa akong operasyon. Kung naibaw siya sa among relasyon ni RJ, angay ka siya ang magasto. Waka siya masuko na ako. Pero siya ang naghimo og pagpakasa rin ako. Ikaw, Herbert. Salamat ha. Ayaw pa salamat. Ang importante nga katambalan ka. Kaoperahan ka. Klarohi ko na ko. May tungod sa unsa. Nanawag ka sa imong makuwang. Dili pa. Oh, gisultihan ako siya sa nahitabo nato. Unya, nalibaw ba siya? Nga ako ang operahan. Yes, Ginoo ko. nga naman di ay. Kada kong kauwawan. Wa tay angay ikauwaw. Wa ko'y labot ninyo, RJ. Unya, siya ang mugasto. Ayaw pagsulti ni Ana. May relasyon ta. Hinigugmati ka. Naibawas man ni Herbert nga uyab ta. Makauuwaw. Ayaw na ko na una, Amaris. Di man sa mahimo nga pasagdan talang ka nga sa nahitabo ni mo. O klapot pa. Ibaw ka. Huwag yun maglumili si Manoy. Wa siya magkuti-kuti. Wa si musulti nga dili mo tabang. O, ni na ako ang kwarta. Nga iyang gipada para sa imong operasyon. Bay, RJ, Pero di, unsa na? ni Ana, kumpleto na ang tanan. Ang gipapalit para sa operasyon ni Maris. Okay, salamat bay. Uy, ayaw pa salamat. Uy, ato ka pa salamat sa imong Manoy Herbert. Kay kuno pa siya. Mainuti lang mong uyab nga si Maris. Mahimo siyang bakol. O dili ka operahan. Oh, bay Rudy. RJ, Usa ka oras kay kan karon. Sugda na ang operasyon. nahadlo ko. Ayaw kadlok. Magampo ko para sa malampusong operasyon. Salig ta sa Ginoo, Maris. RJ, Kaya mo yan. Naa si Lord nga mutapang nato. Si Bay RJ, naa sa chapel ng ospital. Nagampo in town. Kisugdan na ang operasyon ni Maris. Ginoo, himo ang luwas si Maris. O magmalampuson unta ang iyang operasyon. Maluoy ka, Ginoo. Wa ko'y laing ipamarahig na mo, Ginoo. Ang kalampusan karon sa operasyon ni Maris. Dili magmalinaw ng akong konsensya. Kung doon na may ngilad nga resulta, Lord.
Maluoy ka. Ug lain akong ihangyo nimo. Lain akong pangayoon nimo. Nga ilikay sa kadautan ang akong Manoy Herbert. Panalipdi siya. Batok sa mga katalakman, Lord. Hatagi sa maayong panglawas. Si Manoy Herbert, Lord. Bay, RJ. Ngano, bay? Nigawas na ang doktor nga nag-opera kang Maris. Makiksulti ta niya. Kung unsi resulta. Isoy, Ara, unsa naman? Unsa may balita, ha? wa ko pa ibaw. Wa di ka mag-follow up? Di na lang tingali. Naunsa man ka, oy? Pangutan kung unsay resulta. Ano gun sa imong pagtabang nila, Nya wa sila manawag nimo na magpahibaw? Wa man sad. Tawaga, oy, aron mahibaw ka. Ug unsa nay resulta sa imong pagtabang nila? Oh, May nanawag nimo, oh? nga ko ni bagon. Hello. Manoy, salamat. Salamat, Manoy. Nganong nagpasalamat ka? Tungod kay malampuson ang operasyon ni Maris, Manoy. Okay na siya, Manoy. Salamat. Maayo. Bye. Oh. Unsa na? Nawasa man ko no ang uyab sa kumanghod. Malampuson ang operasyon. Oh. Kung nilampos man, nganong magulanon ka man gihapon? Naguol kang naluwas ang uyab sa imong manghod? Ha, Herbert? Dili ka na mo akong kikagulan. Unsa man di ay? Kung saon ako sa pagbayad sa akong utang, Ayaw ka balaka. Kutob sa mahimo, tabangan ti ka. saon sa pagi. Basin pa di ay, ug moingon na lang si Sir Carpio. Nga quits na lang ang imong utang. Akan ako sa imposible anay. Imposible, pero wa ta mahibaw. Basta maayo ang imong performance, nya moingon na lang si Sir Carpio. Nga ang imong gihuwaman, himuon na lang niyang bonus diha nimo. Unsa? Nakatuog pa siya. Salamat nimo, Lord. Naluwas na na akong mahal. Maris, RJ, okay ka na. Malampuson ang operasyon. Oh, ayaw pagilag. Angay kang mapahiyom. Tangkay. Okay na. Wa may problema. doon na gihapon, RJ. Ang akong trabaho. Musabot man tingali ang inyong management. Kinsa may tao nga gusto madiskasya. Ayaw na ko na una. Ang importante nga luwas ka na. Salamat, RJ. Ang angay na itong pasalamatan. Mao ang akong maguwang. Si Manoy Herbert. Gitawagan ko na siya. O nagpasalamat ako niya. Tuon. May ba nga tawagan mo siya? Gusto kong makiksulti niya. Suwayan ako ang pagkontak niya. Tawagi. Tapos para ko trabaho kining mausik na. Kay kinirabang adlaw ang giingon nga kuhaon is tagiya. Oh, uy, mura man. Saan to?
Parang doon ay nabundak. Kinsa nang hilabot sa akong tools dire? Kinsa? Uy, si Kulot. May nangilabot sa iyang tools. Tugan! Kinsay nang hilabot? Ha? Oy, nang hagis man. Mga igo niya ng mga bildo sa kinan. Kadako ng problema. Tingog mo! Kinsa nang hilabot sa akong tools? Di may mo. Dolon ko siya. Huwag kay labot. Gilabdan ang akong tools. Usaman! Ikaw may nangilabot? Ha? Tisoy! Bay, wa ko manginabot sa imong tools. Kung mauna, pasagdi ko dire. Manghagis ko! Ayaw. Basig makasaka sa mga bildo sa mga sakinan, mahalong na ba kayo ng mga sakinan? Dako na hinaundamin sa mahitabo. Ugod sa'y gusto mo! Kanang naong mo akong hagisan! Kalma lang. Relax lang. Kung sa ba din na wag tani mo? Ang akong duha ka tyrants! Mao ba? Pangitaon ta lang, kung dili bakitan, palitan na lang nato. O kinsay mo palit? Ikaw! Mahimong ako yung palit. Ilista na nato. Anong sigon na, way problema. Doon na to'y sentimental value na ako ang maong mga tools. Unya kawaton lang! Isa may mga awat din eh. Na may security card, di ba? Pangutano na to. Sakpan ko lang. Unay yun lang ta din eh. Sakpan ko lang! Bukar ko so. Doon na kay gidodahan. Doon na. Adik na dako. Kung si adik. Doon natin adik nga kauman. Doon naman ganay adik ka nagtrabaho sa gobyerno. Direct pa. O kinsay adik din eh. Ganun utaram ka. Saka, asset ka. Ha? Kanang asset. Di na magdugay. Bitayo na din eh. Kulot. Asset ka? Kung asset ka man, layas lang. Kay bugto ka rin eh. Tisoy, mandirigma. Kulot. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.